World Evangelization in Our Days, Lecture 3, ang pagsugod sa problema. Now, kung ato makita, nagsugod ang problema sa dihang ang tao misupak sa kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto kang Adan ug iba. So sa dihang milapas, sa dihang misupak si Adan sa maong kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto kaniya, diha nagsugod ang dakong problema. Diha nagsugod ang problema sa tao. So, tungod sa maong problema, number 1, dunay daghang mga butang or daghan gyud halos tanang mga butang nawala gikan sa tao. Now, number 1, nawala ang kinabuhi sa tao. Kung ato makita diha sa Epeso 2:1, matud pa diha, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. So dinhi nato makita nga sa Epeso 2 bersikulo 1 diha gipakita nga ang tao kaniadto gipanalanginan siya sa kinabuhi. Gihatagan siya og gininhawa sa Dios og ang maong gininhawa na wagtang gikan sa tao. Ang maong kinabuhi na wagtang gikan sa tao. Sa dihang ang tao milapas sa Dios. So nawagtang ang kinabuhi. Ikaduha, ang tao kaniadto anak sa Dios. Apan tungod sa ang tao kay nahimulag naman gikan sa Dios, nahimo na siyang anak sa Yawa. So kaniadto anak sa Dios, karon nahimo ng anak sa Yawa. Sa Juan 8:44, matud pa diha ni Ginoong Hesukristo, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa. So, unsay nawagtang una ang kinabuhi. So, namatay na ang tao. Ikaduha, nawagtang ang pagka-inanak sa Dios. Nahimong anak sa ni Satanas ang tao. Ikatulo, diha sa Galacia 4:8, matud pa diha, kaniadto wala kamo makaila sa Dios, busa na ulipon kamo sa mga Dios-Dios. So, unsay nahitabo? Kaniadto harianon ta ang tao, na otoridad nga gihatag sa Dios. Diba sa ikaduha nga lecture naghisgot dito nga ang tao gihatag og otoridad sa pagdumala. Apan aning tungura ang tao nahimong ulipon. Diha sa Hebrehanon 2:15, sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. So ang tao nga gawas nun, ang tao nga harianon, ang tao nga dunay otoridad sa pagdumala, nahimong ulipon. Nahimong ulipon sa buhat nining kalibutana, nahimong ulipon ni Satanas, o nahimong ulipon sa kahadlok sa kamatayon, sumala pa diha sa Hebrehanon. So, muli nawagtang sa tao ang otoridad, okay, ang naghatag sa Dios sa tao nawagtang. O ang tao, ingon nga naay otoridad sa pagdumala, nahimong ulipon. Sa Roma 3:23, nag-ingon din nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. So kaniadto ang tao matarong, ang tao walay sala, apan niining tungura, nawagtang ang maong pagkamatarong og ang tao nahimong makasasala. Ikaduhang punto sa pagsugod sa problema. Now, ang kahimtang sa tao, atong tanawon ang kahimtang. Unsa na may kahimtang sa tao, diha ilalom sa problema sa pagkaulipon sa kasalanan. Ato makita, diha sa Genesis chapter 1, verse 2, karon ang yuta, walay purma, ug walay sulod, ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kahiladman, ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa tubig. Tanawa, ang kalibutan matud pa dinhi walay purma, walay sulod. Puti pasabot hawang, no? Walay sulod, walay unod ang kalibutan og ngit-ngit. Now kini siya nga bersikulo naghisgot ni siya mahitungod sa wa pabuhatang mga butang. Gihulagway di ang ngit-ngit, walay sulod, walay purma. Kini naghulagway usab sa kinabuhi sa tao, sa kahimtang sa tao, diha ilalom sa kasalanan. So ang tao unsay nahitabo, wala na siya'y puros kangit-ngit ang iyang kinabuhi,
walay unod, dunay kahawang, ang tao dili na makontento, ang tao na ulipo na sa mga butang dinhi sa kalibutan. Genesis chapter 6 verse 5. Nakita sa Ginoo kung unsa kadako ang pagkadautan sa tao sa yuta, og nga ang matag hilig sa mga nahuna sa iyang kasing-kasing dautan lamang sa tanang panahon. So muna ni ang kahimtang sa tao, nahimong makasasala, nahimong dautan hangtod sa tanang panahon, sumala pa sa Biblia. Din sa Jeremias 17 versikulo 9, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang butang og dili na mamaayo. Kinsay makasabot niini? So unsay nahitabo man ni kahimtang na sa tao? Ang tanang tao na kasing-kasing. Unya ang tanang kasing-kasing sa tao giingon dinhi nga malimbungon. Ug way bisan kinsang makaayo, way bisan kinsang makatambal. Mao nang kahimtang sa tao. Ilalom sa pagkapukan diha sa kasalanan. Diha sa Matthew 11:28, matud pa ni Ginoong Hesukristo, "Umari kanako kamong tanan nga gikapuyan og nabug-atan og papahulayon ko kamo." Diha nimo makita pod nga ang kahimtang sa tao gikapuyan, grabig kargada, bugat kaayo ang iyahang kinabuhi tungod sa kasalanan, tungod sa mga problema. So bugat kayo ang iyahang ginapasan sa kinabuhi. So muni kahimtang ang tanang tao nagpasan og kargada nga bugat kaayo nga naghatag og kalisod og kakapoy sa kinabuhi sa tao. So muni hulagway sa kahimtang sa tao diha sa kasalanan. Diha sa Marcos 7:21 ngadto sa 23. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao, nagagula ang daotang mga hunahuna, pakikilawas, pangawat, pagpatay, panapaw, kahakog, malisya, limbong, kaulag, kasina, pagbutang-butang, pagkamapahitason, o kabuang, kining tanang kadautan, nagagikan sulod, o naghimo sa tao nga hugaw. Ang naghimo sa taong dautan, tungod kay ang tao adunay kasing-kasing nga malimbungon. So ang tao, nahimo siyang dautan, dili tungod sa dautan ngayang nabuhat. Kundili, ang dautan niyang nabuhat, ang rason niya na tungod kay aduna siya'y dautan nga kasing-kasing. Tungod na sa sala nga naa sa kasing-kasing sa tao. So ang naghimong dautan sa tao, tungod sa iyahang sala nga nasulod siyang kasing-kasing. Diha sa Genesis chapter 3, 16-19, atong makita diha nagsugod ang kapaitan o kahimtang sa tao ilalom sa kasalanan. Ang tao na ilalom diha sa tunglo. So ang babae, manganak siya nga magsakit pag-ayo, magpiyait sa kasakit. O ang lalaki, maghago pag-ayo, pag-ugmad sa yuta. Matud pa diha, tungod kay sa abog kagikan, sa abog usab pauli munay course, munay tunglo. Buti pasabot sa laktod ko atong sabto ang Genesis chapter 3, 16-19, naghisgot sa tunglo sa Dios sa tao, bunga sa paglapas sa tao sa kasabutan nga iyang gihatag ngadto kang Adan. Diha sa Hebrehanon 9:27, so ang tao mamatay na. So tanang tao diha sa Hebrehanon 9:27, maingon nga ang tao gikatakda nga mamatay sa makausa ug human niya na mag-atubang sa hukom. So muna ni consequence, mao na ni sangputanan sa kinabuhi. Tanang tao mamatay, sumala sa Biblia. Dahil human sa kamatayon, moatubang siya og hukom. So muna na gyoy realidad. Way taong makaiskapo sa kamatayon, walay tao nga makaiskapo sa hukom sa Dios. Diha sa Matthew 25:41, unya moingon siya niadto nga naa sa ihang wala, pahawa kamo kanako, kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayo nga walay katapusan, nga giandam alang sa yawa og sa iyahang mga anghel. So tungod sa paglapas sa tao sa kasabutan, ang nahitabo, ang tao na tinunglo, nawagtang niya ang tanan, dayon ang tao
mamatay o muautubang siya sa hukom. So muna ni sangputanan, muna ni siya gitawag consequences sa bunga sa iyang paglapas sa kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Now atong tanawon sa ikatulo nga bahin, no, sa ato ang lessons may tungod sa pagsugod sa problema sa sala. Atong tanawon ang sinugdanan, ang point number 3. Sa unsang paagi nagsugod ang sala. Now ang gihatag sa Dios nga pakigsaad, unsa man to? Diha sa Genesis chapter 2, 16 to 17, unsay pakigsaad diri sa Ginoo atong usbon sa pagbasa. Matud pa dinhi giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon kanini niya nang adlaw mamatay kagayod. Sumuni simpleng kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto sa tao, simple og sayon nga sundon, sayon nga tumanon tungod kay sa tanang kahoy nga naa dito sa Garden of Eden, usa lang ka punuan or usa lang ka klase sa prutas ang ginadili sa Dios sa pagpakaon. So kung moingon tang lisod, kung ang tanang kahoy ba katong tanang kahoy mo'y dili ipakaon ug usa lang ka kahoy mo'y ipakaon, kana mo'y lisod. Apan ang kasabutan sa Dios nga gihatag ni sa tao, sayon nga sundon tungod kay usa lang ka kahoy, gikan sa daghang klase sa mga prutas dito sa Garden of Eden ang dili pwedeng kanon. So kung sundon gyud, kung gustuhon gyud ni Adan ug iba nga sundon nila, kaya og mahimo gyud nila. So dili kayo ingnon nato nga lisod nga sundo, no? Apan nahitabo nga din ang kasabutan nabungkag. Naguba ang maong kasabutan diha sa Genesis chapter 3 verse 1. Nganong naguba ang maong kasabutan? Number 1, tungod sa limbong ni Satanas. So naguba ang maong kasabutan tungod kay gilimbungan man ni Satanas si Iba o si Adan. So sa dihang nalimbungan, sa dihang gidaldal si Iba, no, diha sa Genesis 3 verse 1, karon ang bitin labi nga malimbungon kaysa bisan unsang ihalas nga mga mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios. Miingon siya sa babae, nag-ingon ba gayod ang Dios, dili ka magkaon gikan sa bisan unsang kahoy sa tanaman? Sumuni sulti sa bitin, dili ba? So kini nga bersikulo naghatag og kanang gitawag paglibog, pagilibog ni Satanas ang hunahuna sa tao. Nasayod si Adan og Iba sa sugo sa Dios. Og ang maong sugo gigamit ni Satanas aron libugon usab si Iba og si Adan. Gilibog ba? So aron nga makasulod, makahimo si Satanas paglingla ni Iba og ni Adan. So una yang gilibog munang nalingla si Adan. So now ang gihatag sa Dios nga pakigsaa diha sa Genesis chapter 2 verse 16 to 17, makita nato nga kini mo ibugtong kasabutan o pakigsaad nga gihatag sa Dios sa tao, og nga pinaagi ning maong kasabutan sa dihang misupak si Adan og Iba, nabungkag og naguba ang maong kasabutan tungod kay gisupak man ni Iba og Adan ang kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto kanila. So ngano man, nganong nabungkag man? So una tungod sa limbong ni Satanas diha sa Genesis chapter 3 verse 1. Then ikaduha tungod sa pagka-ignorante. Actually dili ni siya ignorante. Muing kang ignorance gi-ignore ba? Ilaharang gibaliwala. Gibaliwala lang nila ang sugo sa Dios. So munayo sa hinungdan nganong nabungkag, no, kay ilarang gibaliwala ang sugo sa Dios diha sa tanaw sa Genesis chapter 3 verse 2 and 3. Mitubag ang babae, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahoya. Kung supako namo kini, mamatay kami. So diha nimo makita nga din
dunay wala kayo matuhog ni iba ba ang sugo sa Ginoo. Kay doon na may kapi, no? Ang Dios wala man ingon nga hikapon. Apan si iba, iyahang naa siya termino nga bisan ganis paghikap, mamatay sila. Pero ang Dios wala mag-iyon na. Usahay nung pasubraan ra ni iba. Buti pasabot, kana usa sa sign ba nga wala kayo matuhog ni iba ang sugo sa Dios ngadto kanila. So, mao toy nahimong hinungdan nganong ilarang gibaliwala o gi-ignore lang nila ang kasuguan. Ikatulo, kanang gitawag pagkawalay pagtuo. So, nganong walay pagtuo? Si Adan, ato makita nga si Adan, siya gihatagan sa Dios sa maong sugo. Kabalo si Adan. Apan, bisan siya nasayod, kabalo si Adan unsay mahitabo. Apan yan ang higayon na makiksunan. Tungod sa lingla sa bitin, mitumaw gyud sa kinabuhi ni Adan ang pagkawalay pagtuo sa punto nga diin ang ihang pagsalig nagtungod sa ihang pagduha-duha. Tungod sa ihang pagduha-duha, misangpot sa pagsupak o sa pagkawalay pagtuo, nahimong nakapawagtang iyang pagduha-duha sa pagtuo nga sa kasuguan or sa covenant nga gihatag sa Dios ngadto kang Adan. So, ingon nga resulta ang tao unsay nahitabo nahimulag sa Dios. Sa Genesis 3:23, gihinginlan sila sa Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pagtrabaho sa yuta diin siya gikan. So ato makita nga ani higayon na gihinginlan na siya. So nahimulag na sila dito sa Eden. Ang Eden gitawag sa a place of joy, a place of delight. So, nawagtang ang kalipay, ang panalangin, wala na sila dito sa lugar nga puno sa panalangin, sa kaabundansya. Dito na sila sa dapit nga puno na ang pag-antos. Nganong puno sa pag-antos, nahimulag naman sila sa Dios. Og tungod niya na, diha mitumaw ang tanang klase sa problema sa tao. Ang mga seryoso nga mga problema sa tao. So, muna ang lecture number 3. Naghisgot mahitungod sa pagsugod sa sala. So nagsugod ang sala sa dihang ang tao misupak sa pagkaon sa ginadili sa Dios nga bunga sa kahoy dito sa tanaman sa Garden of Eden. God bless. Ang Dios magapanalangin.